everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas, may nakig-negotiate na ninyo alang sa ransom sa imong amahan. Maayo, kinahanglan nga ato silang sakyan aron ato silang makuha ug maluwas ang imong amahan. Please, General Dumaging, make sure nga safe si Daddy Wilmar. Buhaton na to ang tanan, Sonny. Diling kay kailami si daddy nimo. Dako sab kayo siya gikatabang sa mga tao nga gitabangan sa inyong foundation. Ang akong kikibod nga, sir. Kay tingog sa babae ang nakinegosyate na ako sa pagransam ni Daddy. Unsa? Tungod sa kahitik na ron sa panahon, masabot nga migamit sila og device o voice changing software diha sa computer aron dili mailahan ang iyang tingog. Ang nakapait ug nakalisod. Kay midiman kiniog 1 billion ransom. Unsa? Nangabuang sila? Usa ka bilyon? But akong giingnan nga we can only give 10 million and that's it. And please, General, do everything para safety si Daddy Wilmer. Pasabton ko ikaw kung unsa ang atong buhaton. Way laing mahibaw ining imong pakigalayon ako. Ang mga tao ra nga atong kasaligan ang mahibaw ni ini. Og pamati sa ni. Kay ingon ini ang atong buhaton. Makalagot. Wag yapoy mitubag sa cellphone sa anak ni Mr. Gutsile. Di na naman mo. Tingalig nakikalayon sila ninihigayon as kapulisan. Mamatay yun ang inyong amahan kung buhaton na ninyo. Mutawag ko balik. Wag yapoy mitubag. Animal! Hello? Buset! Ganiyar ko sigig panawag ni mo. Nganong wag ka mo tubag, ha? May kontak ka sa mga pulis. No. We're just, we're busy preparing for the amount of 10 million. Ayaw magsigig in English, diha. Wa ko mo ingon nga 10 million ra ang inyong ibayad nga ransom money sa mga amahan. But, sir... Paminaw ako. Kay ako mo'y nagunit sa kinabuhi sa imong amahan. Nagkasabot ka? Okay, sir. Yes, sir. I'm listening. 25 million. Ang katapusan akong pangayoon isip ransom money sa imong amahan. Kung dili mo muhatag, I'm so very sorry. Paabutan na lang unya ang balita. Nagilabay sa basurahan ang patayng lawas ni daddy nimo. No, sir. Don't do that. Dili na nako buhaton if you promise me. Imuhatag kaniya ng kantidara. 25 million pesos. Sudang sa tulo ka oras, gikan karon. Timing usab kayo. Nga usa ka computer engineer ang anak ni Mr. Wilmer Gotsili. Nga si Sani. Og nasuito sa phone patching. Sa laktod, gi-wiretap na to ang iyang usa ka cellphone number. Nga mo'y gitawgan sa kidnapper. Nga may tingog sa usa ka batang babae. So, definitely General Dumaging, sir. Migamit sila og software. I mean, voice changer. Pero dili ba ilhan sa nanawag na ng Sunny? Correct. Og nagduda ko kung nganong migamit sila og voice changing software. There is a big possibility nga ilado ang maong tao og pamilyar sa pandungog ang iyang tingog. And who knows? Sama sa mga pahitabo didto sa kauluhan nga mga retired police officers ang mastermind and even gikalimbigitan usab sa pipila nga naa pa sa serbisyo. Oh, kwan sir,
kung nadugay-dugay pang tayo ilang conversation, General Dumaging, sir, ma-locate ang nato siguro. Namo, ang location sa kidnapper nga mitawag kang sari. Mao ba? Anugon. But anyway, can you assure me nga ma-rescue na to nga luwas si Mr. Gucci? We will do everything, sir. Dili mi mo promise nimo og bisan unsa, but we will try our very best. Thank you, Dakalos. It's our responsibility, sir. I trust you, Dakalos. Uban ang imong team nga monitor sa ilaw niyang panagsulti ni Sunny. And I hope nga malocate ninyo diin manawag ang kidnapper. And that we can do our part also. Hopefully, sir. Og daghang salamat sa pagsalig, General Dumaging, sir. And any moment from now, we will get in touch with you sooner. Ikasulti na nako og balik ang anak ni Mr. Gotsile, si Sunny Congressman. Hey, nabisi ko na sila pag-andam sa 10 million. Wa sila makaatiman sa cellphone. Dako ka na binuang, Colonel Martel. Tingalig nagmata ka buntag o nagig-alayo na sila sa kapulisan. Di ba na sila nga mamatay ang ilang amahan kung buhato nila ka na, Congressman? Kahinanggaw. Huwag dito o kasab sa iyang kipanulti, Colonel. Tingalig gisuhod ka lang sa bulsa. Nagkuragayo ko kung iso nilas bulsa, Congressman. Kung makig-alayon gid sila sa kapulisan, dili usab ka na malilong nato. Kinaatay kaalyado nga anytime makontak na yun nato kung maunay ilang gibuhat. Colonel, di maayong magsalig ka lang. Kanahibaw ka ng tahanan nga imong ipasabot. Magkapila na siya mapalpak. Isalig lang nako ang tanan, Congressman. Kay gitagalan ko ang anak ni Mr. Gucci ug tulo ka oras gikan karon. O kinahanglan mahatag na nila ang 25 million pesos. Kay kung dili, ilan na lang unyang babalitaan nga gilabay sa basurahan ang patayng lawas sa ilang amahan. O ginudoon ba na mo ang imong gisulti? Bluff lang ka na, Colonel Martel. Nagagasto na taan ng Mr. Gutsili. Last option na ang pagpatay sa insikim. Kay kinahanglan gyud nga maghatag silag ransom bisag unsay mahitabo. Gabi na lang, but until now, wapam ka ba si Daddy Rodolfo sa iyang kwarto? Kainan na! Timandat? Ay, handa na po dahil ang kusina. Ang mga pagkain, mga plato, mga kutsara at tinidor sa hapunan ngayong gabi. Timandat? Si Daddy Rodolfo ba? Sakay ka kanina diyan na sa siya? Hangtod karon, wapag isa magawa siyang kwarto. Tingalit, Anong tinalig? ako lang siyang isang piton timandat nga andam na ang dinner. Ay, ikaw lang ha. Huwag ako. Magagalit ra ba dyan kapag masok ko? Suwayan lang ako, ti. Kay nabalaka ko. Huwag kang, ang sabay Tagalog, anang nabalaka. Ay, di ko alam mag-research pa ako. Basta huwag kang mabalaka kasi malaki na yan si daddy mo. Mataba pa ang tiyan. Dad? Dad? Andam ng dinner, Dad? Daddy Rodolfo? Di, wag mo tapay si Daddy. Dingali. Nandiyan ka na naman ang tingalig-tingalig mo, Day. Ito talagang si Sir Rodolfo. Nako, nagbungi-bungian yan. Sa'y nagbungi-bungi, ante. Ay, nagpapungol-pungol ba? Joker yan kung mangumidya. Kagit, ti. Nabalaka na ba ko dire? Ikaw na sige lang gapon ka nagpagumidya. Kapila ko ba ikaw sa David Milin nga ayaw ko disturbo, ha? Gusto ko mag-inusara. I want to be alone! See? Di ba? Huwag kang mabahala. Bahala na yan si daddy ni mo. Ay, tigas ulo. Ti, Aba, sorry po. Nagkamali lang po. Lord, patawad. sa di ay problema ni Daddy Rodolfo. Ngano dili sa magpadisturbo. Di ka ako ang rason ngano naingon si anak. Kung ako, so,
disturbo ko niya sa akong pag-uli din sa bahay. Mao ka? Dispensa, attorney. Manawag lang niya ako nimo kung makahukom na ko kung kinsa nga akong suportahan sa pagkamayor karong umaabot nga eleksyon sa syudad. But one thing I'm sure, you're my campaign manager sa akong bid pagka-congressman pagbalik sa atong distrito. Okay, bye. Huwag gani ko magpadisturbo sa akong anak. Mga sabihin ilang pagpanawag na ko. Pweh! Pitiyo na pagbalik ang cellphone. Abasit ka na mater kining mitawag. Panuway. Number sa akong leader. Pagka-disturbo ini mga tawanan. Wa ko magpaabot sa iyong tawag, mga tabangko mo! Gibalita, Stevie, yan niya. Nga may suspek na ang mga polis sa pagkidnap nitong gingandan og Mr. Gutchili. Kung si Papaturo ang ilang ipasabot, kay mauman gud permi ang i-focus. Sa ato pa, namiligro siya karon. Kaahak. Gawas nga boring din sa ospital. Kinalang nga, magkakita man ni Papaturo. Nabayran ang bill na ko din eh. Nga nung magpaabot pa magkus doktor nga nag-itiman ako, nga ugma pa moabot. Dili ni mahimo. Wa na ba na ako makita tong tao nga gipabantay ni Paturong na ko din eh. Udto pa siya milakaw. Ug hangtod karon. Wa pa gyud mabalik. Unsa ka? Kung musibat ko din eh. Bangag sa ilong. Ingo ni Sir Martil nga mo tawag siya na ko urong taw-taw. Pero hangtod ron, wa pa man. Kanus pa man lukataning insika. Aron mamilyonaryo dayon ko. Ay, may nanawag. Hello? Colonel Martil? Toro, ang drama na ninyo si Mr. Wilmer Gotchili. Ikarga na ninyo sa sakinan. Kay nagkasabot na may siyang anak si Ransom. Bangag sa ilong. Mao ba, sir? Kung mao, kwarta na dahi ni sir. Unsa man di ay? Kwarta na? Mamilyonaryo na dahi kurong taon-taon, sir. Tanaw na to. Usi tanahon, sir. Dili ba nga mapisalig ka? Nga usa ka milyon ang akong madawat ini. Inispatsar una nato ng insika, Toro. Uniya na ta magsubay niya na. Pusasunda una nga akong isugo o paminaw. Kay doon ako instruksyon mo. Pero dili ta magkabulilyaso. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.